Hoy, Jason! Bangon! Ninanang mo, ang tulay oras. Kinalaan tayo ah. Akin na, binangon nyo ha? Ang tabalbalik ko kugi ko. Ang tutik kong kugi mo, oh. Inatila rami tanaman nyo. Gabi mo, tatay wifi mo supatiin ka, oh. Eh hindi. Lahat tayo aking binangon nyo ka. Unla dyamin ninong mo. Apuram la, manamos ka la, pero ito ibagang yagit kaya to, oh. Ay, pasakit kayo mo be. Magrusirin. Manang masala. Antumi ay, tuon niya kita ni. Andila, maayos ka la, pero pangit ka nin siyempre. Masakit kayo talaga, mi. Anak iyo ah, di pangi kayo ma. Ang tuwing pa ka? Kamusta na si kayo? Oh, ni, wajala ninong mo manaya, mampinsiw ka. Ay, kabasa mo si kayo nung. Love kayo. Kumusta ka, Loy? Pero pwede nung ay. Ay, sa laba nung. Si kayo eh. Kaya ayos mo laba. Uli nakarikutan na katon si Mama Raja. Idanta kalay kwartam ta maganggano laba ja. Siyempre, gabay ko din ngay guwapon inaanak ko. Ay, syempre nung, singa si kayo. Nasirin, paano anak po ang talambanay? Kasulad siya, pasensya ka na. Salamat nung ha, balbalig laya. Asikasi mo at tala. Antoy, Mare, wala na eh. Ay, sige. Kimi oy. Ganggano mo laba ira. Ay, Gwapo ka manaya? Natang ko ba apansin? Ay, wala dyan sininti sa liti sira. Agay, nangiman yagit ha, natan. Guwapo la. Di balit ha, siran tima. Nya, eh, saliwan niyo oy. Lensyon ba ka? Wala man sirin. Ano ang kapubilang ditong iskulaya kwarta bay? Bala kay tan, manala karatya. Yami sirata. Yami sirata. Lensyon ba ka? Wala man na ya. Lagi. Gusto mo ya? Gamang kimot. Paano kulang munitan ayos sa labat? Ay, gabay mo, tisalon ta ka ni anak ko. On, bitin mi. Mahal yung kini. Mahal yung kima ligawayo. Aya. Ayala namin. Paano dakal? Mananam siri na. Sige, manaliwat na siri gawat. Gi. Hutan na Irma. Excited tak lah. Second batch. Di semua. Ya may bakam. Ang tuya?
Baka. Dilatay ay! Kung tuminisumba ka eh. Ay, guwapo. Guwapo ti kawusyo. Akasamara, di man na inuwagwagan? Bali-bali. Inangay ko. Idalang ta kay Ninong ha. Amay inter ng kwarta, insaliwi kawusyo. Nyanong ne? Amay inter yung kwarta siya, insaliwi day kawus da. Nang wag-wag gira. Mausa-usar kayo ko no. Ya pinanala yung Ninong nga jadsak. Akinabangan dam maong. Kayo. Paano mong tawagan si Ninong mo? Tanggapin ang bertutsi ka. Walay balon kawas ko. Salamat si Ninong mo. Ay, son! At tidak ko message ko. Kita na ini.優しい色した空を映してこう Nong, ne?